As followers of Christ, let us be filled with love and ready to share it with the world. Ikaw, nagdilaab na ba kana dinha sa imong kasing-kasing? Andam ka ba nga mupili kang Kristo labaw sa tanan? Mayong adlaw mga igsoon ko diha ni Kristo. Ako si Jessam Felicano, usa sa mga pre-deacons sa atong Archdiocese of Cebu. Ug ani nga nausab kita sa atong inadlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karon daw naghatag kanato og makapaukyab kun sa mga batan-on pa, shocking nga mensahe sa pag-anhi ni Kristo sa kalibutan. Duha ka shocking revelation ang atong madungog. Una, nga mianhi siya aron pagdilaab sa kalibutan. Ikaduha, ang giingon sa atong Ginoo nga nagtuo ba kamo nga mianhi ako aron pagdala og pakigdait? Sa pipila kanato, makadala kini og daw kalibog sa hunahuna. Kay lagi sagad nato nga madunggan nga si Kristo ang prinsipe sa pakigdait ug panagiusa. Apan mga igsoon, ayaw libuga ang inyong hunahuna. Kay nganuman, tungod kay ang gihisgutan diha nga kalayo, dili man ang literal nga kalayo, apan ang nagdilaab nga kalayo sa gugma ni Kristo nga iyang gipaambit kanato diha sa iyang paghatag sa iyang kaugalingon sa krus. Ug ang pagbahin-bahin nga iyang gipasabot, mao ang hagit nga to always choose Christ above all. Shocking dili ba? Apan mao kini ang kamatuoran nga ang Ginoo adunay gugma nga nagdilaab alang kanato ug pagkanindot usab nga unta nga kining maong gugma nga si Kristo magdilaab usab sulod kanato, allowing the soul being consumed and transformed by the fire of divine love which is Christ. Mga igsoon, pangayuon ta ang pangaliya sa mahal na birhen niining buwan nga gitagana alang kaniya. Kinsa atong sumbanan usab sa makanunayon nga pagsunod kang Kristo. Hinumduman ta ang mga pulong sa atong gipasidunggan nga santos karon nga si San Antonio Maria Claret Obispo. Ingon siya, "A son of the Immaculate Heart of Mary is a man on fire with love, who spreads its flames wherever he goes. As followers of Christ, let us be filled with love and ready to share it with the world." Ikaw, nagdilaab na ba kana dinha sa imong kasing-kasing? Andam ka ba nga mupili kang Kristo labaw sa tanan?